Giapil na og roving sa quarantine reaction team sa Talisay City Police Station ang mga samang sugod karong adlaw. Si Chona Carion sa report. Tipik kini sa pagpatuman sa hugot ka seguridad sa mga sementeryo. Mga pulis nag-inspect, nagsugod sa mga samang matag karon ug unya. Kini gumikan kay gipaabot nga magsugod na og bisita ang mga tawo sa mga lubong sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga mitaliwan na. Gumikan kay atol mismo sa pag-obserba sa kalagkalag sirad-an man ang mga menteryo. Lakip usab sa gipangandaman sa kapulisan ang kasaulugan sa kapistahan sa Dakbayan. Bisan pa man ang kasaulugan sa Santos nga misa ug motorkada, mangayog gihapon og augmentation sa kasundaluhan ang kapulisan aron pagpatabang sa pagbantay kung nagsunod ba sa quarantine health protocols ang mga tao. Although skeletal as of the moment in cemeteries here in the city of Talisay, we are also under full alert now because of the incoming fiesta on October 15. So our deployment in the fiesta security coverage will continue towards our deployment in the Kalag-Kalag. Uban ni Renante Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak.